pinakatinuuray nga pagmatinut-anon pagsimba sa taliwawala sa gubat. Apan pangitaa una ang gingharian sa Elohim ug ang iyang pagkamatarong ug ang tanang butang igadugang kaninyo. Sa milagrosong pagtawid sa suba sa Jordan, ang tanang hari sa Kanaan nahadlok kaayo. Andam na ang yuta alang sa pagpangmilitar o pagdaog. Apan dili kini mao ang prioridad sa Israel. Kinahanglan una silang mangita og pakig-uban sa Elohim. Taliwala sa ilang panagsangka, nakahukom usab sila nga mopalayo og mubo nga panahon aron ihalat pag-usap ang ilang kaugalingon ngadto sa Ginoo sa usa ka dakong tigom tali sa mga bukid sa Ebal ug Gerizim. Sa hapit na nila nga paghuman sa pagdaog sa yuta, nakaabot sila sa usa ka bag-ong level sa pagsimba. Nagtukod sila sa santuaryo sa Shiloh. Pagsimba sa dili pa modaog, pagbag-o sa kasabutan, ang unang Pasko sa Kanaan. Pagsimba taki sa mga bukid, usa ka halaran alang sa pagsimba, paghandom sa balaod. Usa ka espesyal nga dapit sa pagsimba, pagtukod sa santuaryo. Pagsimba sa wala pa ang pagdaog, ang pagbag-o sa kasabutan. Niadtong panahona mingingon ang Ginoo kang Josue, pagbuhat og mga kustilyo, mga bato ug tuli, pag-usab ang mga Israelitas. Ang Gilgal mao ang gingganlan sa kampo sa mga Israelita nga nahimong sentro dapit sa unang bahin sa ilang pagdaog unsa may kahulugan sa kini nga ngalan. Bisan pa nga kaapin sa 40 katuig na ang milabay sukad sila mibiya sa Egipto, wala pa gyud sila nakasulod sa yutang saad. Karon nagtindog na ang ilang mga tiil sa yuta nga gisaad sa Elohim. Panahon na aron kuhaon nila ang pag-ula sa Egipto o pagbag-o sa kasabutan uban sa Elohim. Sa dili pa nila gisaulog ang unang Pasko, Passover, gipatuli ang mga lalaki nga Israelita kay walay laing tawo nga diilituli ang mga mahimong moapil niini. Apan tungod kay wala naman sila sulod sa Kanaan sa unang higayon, nabuak ang kasabutan ug wala Israelita nga naputdan sa ilang pagpanaw sa kamingawan. Aron ma-renew ang kasabutan, ginikahanglan mga buhaton pag-usab ang pisikal nga timaan. Kini nga buhat nagpasabot nga ang espiritual nga butang ang unahon. Alang kanato kini usa ka panig-ingan sa pagsunod sa gisulti ni Yeshua. Apan pangitaa una ang gingharian sa Elohim ug ang iyang pagkamatarong ug ang tanang butang igadugang kaninyo. Ang unang Pasko sa Kanaan, sa gabi sa ika-14 nga adlaw sa bulan samtang nagkampo sa Gilgal sa kapatagan sa Jericho, ang mga Israelita nagselebrar sa Pasko. Gikan sa Egipto padulong sa Kanaan, ang Israel nagsunod sa usa ka kayastik nga proseso, nagbalik-balik sa mga pagkitabo sa sukwahi nga anay. Egipto, tuli og Pasko, pagtawid sa pulang dagat, kaminggawan, pagtawid sa Jordan, tuli og Pasko, Kanaan. Ang unang Pasko simbolo sa kagawasan gikan sa pagkaulipon sa Egipto. Ang ikaduhang Pasko nga gisaulog sa bag-ong kaliwatan, simbolo kini sa ilang pagpanag-iya sa yutang saad. Sa dili pa ang iyang pagkamatay sa krus, gihatagan ni Yeshua ang bag-ong kahulugan kini nga seremonya. Pinaagi sa bag-ong mga simbolo, ang kordero nahimong panog, ang dugo nahimong bino. Karon kining mga simbolo mao ang lawas og dugo sa atong manunubos nga nagluwas kanato gikan sa Egipto, gikan sa pagkaulipon sa sala, ug nagdala kanato padulong sa yutang saad, ang langit ng puloy-anan. Pagsimba tali sa mga bukid, usa ka halaran alang sa pagsimba. Unya nagtukod si Josue og halaran sa Ginoo, ang Elohim sa Israel didto sa bukid sa Ebal. Isugo ni Moises nga sa dihang mosulod ang Israel sa yutang saad, sila magtukod og halaran sa bukid sa Ebal og magdayeg sa Elohim, nganuman sa bukid sa Ebal og dili sa Gerizim. Ang halaran ug ang balaod nga isulat sa bato og basahon sa katawhan
adunay kalabutan sa panalangin ug silot. Ang panalangin gipahayag sa Gerizim ug ang sumpa sa Ebal. Si Yeshua nahimong sumpa alang kanato aron kita na makadawat sa panalangin. Kini nga halarat mao ang larong hulagway sa paghalad ni Yeshua alang sa atong kaluwasan. Taliwala sa ilang mga gubat, ang Israel nakakaplag ag panahon aron ihalad pag-usab ang ilang kaugalingon ngadto sa Elohim. Kini usa ka panawagan alang kanato nga sundon ang ilang panig-inan. Pagdidikar pag-usab sa atong kaugalingon ngadto sa Elohim. Dili lang isip tagsa-tagsa, apan isip pinili nga katawhan sa Elohim. Inumdumi ang balaod dito sa atubangan sa mga Israelita. Gisulat ni Josue sa mga bato ang kopya sa balaod ni Moises. Human magtukod si Josue og halaran sa bukid sa Ebal. Iyang gibutang ang pipila kang mga bato og ipintalan kini og apog. Dayon iyang gisulat diha ang kopya sa balaod Deuteronomio nga naglakip sa napulo sa kasugo og ubang mga balaod uban sa mga panalangin ug mga sumpa. Sa katapusan, gibasa ang balaod sa katawhan nga gibahin ngadto sa duha ka grupo. Ang usa sa batag bukid sa ingon nga bag-o pag-usab ang kasabutan tali sa Elohim ug sa iyang katawhan. Kini panawagan usab alang kanato, ingon man nga pinili nga katawhan sa Elohim. Kinahanglan nato nga usabong ang atong kasabutan uban kanya pinagi sa paghinumdom kung giunsa kita paggiya sa Elohim hangtod karon og sa mga panalangin nga iyang gihatag kanato. Dugang pa sa atong personal nga pagpag-o, ang balaang panihapon, Holy Communion, naghatag usab kanato og espesyal nga higayon sa pagbag-o isip katawhan sa Elohim. Hinumdumi ang balaod. Pagtukod sa santuaryo. Ang itibuok katawhan sa Israel pag nagkatigom sa Shiloh og nagtukod sa tolda sa pagtigom didto ug ang nasud nahimo nilang ilalom sa ilang pagdumala. Ang yuta na pailalom na sa Israel, ang teritoryo gibahin-bahin sa labing iladong mga tribo. Isan pa nga 7 ka tribo wala pa makadawat sa ilang bahin. Ang mga sundalo sa Reuben, Gad ug sa katungga sa tribo ni Manases gipadala balik sa ilang mga yuta tabok sa Jordan. Sa dili pa sila magbulag, usa ka espesyal og importante nga buhat ang gihimo, ang pagtukod sa tabernakulo, ang sentro sa pagsimba sa Israel. Ang santuaryo ingon nga makita nga pulianan sa Elohim, mao ang punto sa pagkahiusa, diin silang tanan naghiusa sa pagsimba. Kung wala ang presensya sa Elohim, walay kahulugan ang ilang pag-angkon sa yuta. Karon bisan pa sa atong panahon nga daghan gihapon ang mga higanting espiritual nga atong ginasagubang, importante kaayo nga atong ipunting ang atong pagtagod sa lagitnong kasantuaryo. Diin si Yeshua nagpangamuyo alang kanato. Dili pa daghang semana sukad gipahayag ni Moses sa katawhan ang tibuok libro sa Deuteronomio pinagi sa mga pamulong. Apan karon ibasa na usab ni Josue ang balaod, dili lang ang mga lalaki sa Israel kundi ang tanang kababayen-an ug mga bata usab nagpataling og sa pagbasa sa balaod kay importante usab nga sila makasayod ug makabuhat sa ilang katungdanan. Ang matag kapitulo ug matag bersikulo sa Biblia usa ka pakig-communicate sa Elohim ngadto sa mga tawo. Kinahanglan nato nga pamatik kini nga mas suguingon nga timaan sa atong mga kamot ug tali sa atong mga mata kung kinitun-an og sundon kina magagiyak sa katawhan sa Elohim. Sama sa paggiya sa Elohim sa mga Israelita pinagi sa haligi sa panganod sa adlaw ug sa haligi sa kalayo sa gabi.